Live na na. Nindot na lang imong kuan. Doble. Paglarong ka nimo diha. Oo. Tingalig. Kaya guys, kwarta na ni. 200. 200 na guys. Ariya ta ani di kakita. Ha. Ita kakita. Ya ko pa ka. Welcome to the Kana siya nan nindot ka anak tanawnan. Kana eh. kay katoy ko nga awa dahil ka kuan si madam kay nakaklaro na rin siyang lisod og siyang mata. Dara. Hello, madam. Nanay nakamatngon. Ninyo. Ha? Ninyo. Hello, madam. Hala! Susi. Dali. Ale dong, dara. 200 pesos. Pang snacks. Madam. Hara, daghan na sila. Sige. Kay na ano mapeta. Viewers of Isuran man silang taga Compostela ani oy. Ari lang to sa sayon be. Sayon dila din ha. Sayon dila mo tunan. Kani. Ana sakto na ang paggunit lang. Kana na. Kay dako kay. Ngan. Hello guys. Ha? Di oy. Dili oy. Ang sa nina. Hello guys, welcome sa tuwang live karon sa YouTube channel. Are na puta sa YouTube guys, no? Rapi Jabatan, Jordan. Hello, thank you for watching guys. Tara guys, no, para ninyo na po pang snacks ni. Para pang snacks guys. Tara, 200 pesos worth ani guys, no? Dali ra kayong kwarta diri guys. Basta mga bright. Mga bright cute guys, gamiton pakutaw sa utok ba, no? 200 pesos guys. Tara, ato na lang ning dublihon, no? Kaya mo maka-snacks og daghan. Unsay nganes mga country, no? Ngan sa mga country, guys. Rapi Jabatan, Jordan. Dili. Ninyo, Norman. Dili mangan sa tao. Ngan sa mga country. Mana man to ngan sa tao. Susi Sulan, Norway. Lo? Nakadaog lagi. Norway ko tinuod. Guys, Norway. Norway. Dali ara lagi o tanwa ang kwarta. Izulan. Si kuan anak na ni kuan anak na ni Rosie. Rosie. Susi Sulan. Dali arada. Bright ang pa. Dara guys. Dara, Norway. Norway. Si Nawahay ka isang. Norway. Allah, ulahe man ka, Ralph Tan. Naulahe, wakatagan si Ralph. Congrats, Miss Azulan. Deserve nimo ning 200 pesos nga win. Tara. So, Next. sundan rasa sugod. Dali na to, dali. Hapon, madam. Maayong hapon. Ang nakatagan na tong baktin guys, no, kay na ako nang gipost og ang katong nakatag-an na tong among gi-fried, no? Fried. Gi-fried na tong Buwad. usang buwad kay
ang nakauna na to kay ako na lang i-mention dire. Aw nya na lang oy. Nya na lang nako i-mention. So palagbog nananaw dai sa 7. pito. Kamu rang pito dai makakwarta ani? Makabantay mo ba? O mga kabanteng uban. Ako nang gituyo sa YouTube guys kay wala na jud koy upload sa YouTube. So wa man koy laing nahunahunaan inaani na lang kay ang lakaw-lakaw. Wa ko'y panahon sa siging lakaw ron guys, no? So, mana? Next. Ano ba ginasa mo? Susi isulang. Salamat kayo, Dam. Welcome. Inday Merly, next Dam. Oh, si Inday Merly may kanaa. Swaye ni ha, Inday Mer. Inday Merly. 100 pesos. Oh, kani 200 pesos. Dara. One word. Name of country. Dara guys. Ako ginang gituyo ninyo pang snacks kay Peter Ann. letter A. Kay Ninyo, sana all. may nang trabahoan ninyo ba? Ang inyong pang snacks. Utaw sa uto. Ako tao ko Susi to. isulan, Africa. Ay, dili. Sus, nindutag no? Pakyaw nimo. Susi dito baba. Isang, comment na isang. Sang, comment. Aron di ka maulahe. Ay naman tong. Ay naman tong tagan, ano eh. Inday Merly, hindi kayo is. Anak din na, oh. Matuwa din eh. Sige lang. Sige na lang. Abasa mo. Di ba wala na natin? Oo. Tara, worth og 200. Kay lisod. Australia, dili. Dili. Kalitos. No. 6. 6 liters. Ninyo, Jordan, dili. Sige, Bachi. Try your best. Ang una, 200 to. Oh. 200 to kay mamay una. Mamay ka ng rabag. Inday Merly, Butan. No. Wa mabuti. Dili. Name of country. Isang, Taiwan, dili. Dili. Dili sad. Dili isang. Noon kayo ni, daghan kayo ditong manarbaho. Mao na siya. Dali mo. 6 liters. 6 liters. Dali. Dili Butan, dili Asian. Ang makauna lang guys. Letter A, 6 Susi, liters. Usulan, Kwait. Wow! Congrats! Suzy Isulan! Ikaw na naman. Eskwela mo. Siya? Congrats, Miss Isulan! Ikaw na sad ang nakadaog sa 200. Hindi ka katagan isang. Ang imong nadaog na karon is 400 pesos. Congrats! Mahurot na niyang napulo ka question. Na-jackpot mo ng Dito pa isulan. Deserve niya good. Palihog kong share. Palihog kong share ninyo ha. Palihog. oh shit. Palihog, i-share ang atong live guys. Ha? Ha? Oo. Oh, wow. Ay, di nang tanong niya. It's okay lang. Kaya Okay lang. Alo. Susi. Sana susi? Hala, usman to? Dili. Dili naman. Abi na kong inyong check up. Di ba mo ang tanaw na imong gisuwat? Hindi na lang kay nako ano man tagan mo na. Tagan mo one word.
Sige, continue na lang ta. Continue. Wait, ang answer is 3. Number 3 question. sayop man tong clue. Ha? Sayop ang clue. Bitaw, sayop ang clue, pero Na mag-ibra. Kung kanang- spelling dam kay Iman. Kan sa last. ay wala man tay. Ato ta to ingnon nga ang nice earbuds. Dilang kita na ito. Nga Ino nandiyo na share. Lahi na YouTube ni. oo. Sayop pagsuway. Pagsuwat, sayop, sorry. Nobody's perfect. Pero natagan pero dili dapat unta dili ni siya ikuano. Na consider? Ayaw lang ni consider hala sorry kaayo. Zuzi Izulan sorry kaayo kay mo reklamo man sila sayop man akong pagkuan oy. Sayop ang clue. Ako na lang mga sorry. What? Mm. Karet. Ay, lago sa diyan. Suwat mo siya. Ha? Oh. Dara. Dara. Next. Next. Nandi sumayang. Hello, madam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 letters. Guys. Susi Isulan, Russia. Russia? Dili. Dili. I-share palihog ang atong live karon guys. Share. Please lang. Australia, dili. Sige guys, tara. Pakuha na lang sa bata lang si Robert. Tanya. Lang kailangan steris. Oh, tabang nila? Ha? Tanaw po sila? Sa dito. Isang. Right. 200 pesos, guys! Tara! Alin na mo! Kutaw sa utok! Name of a country. Wa ni masayop. Hala. Inday Merly, Nicaragua. Wow! Hindi Merly! Congrats! Nicaragua, guys, ang answer. Ni Mangkun. naaraman lagi na Day Merly. Inka sayon. Aw, lisod. Ha? Nicaragua. Tara guys, tara, wani masayop. Congrats Miss Merly Mudekelio. Nalipay ko nga nakatagan pod ka kay matud pa nila. Lisod ko no. Ako nang gituyog 2 ka letters na lang no. Nicaragua. Congrats. Noom ka na yung kaunaling. Sige. Thank you, Dam. Welcome. O pagay ma-send sa Gcash. Ako ni send unya. Next. So, next. Dara. Question number 4. Ako na lang ginay pang 200 tanan guys, no? Kay haron mo na ay pang snacks ug na ay pang gatas sa bata. Inday Merly, dare asa man dara. Ang taga Compostela wa kapel kay wa siguro ron kabantay sila si Kuan Cherilyn de Guzman, si John Lloyd de Guzman, ang imong mga friends dito, sila si Santi, isa pa to, shout out nilang tanan dito. So, Huna pa akong comment. una-unaan ninyo guys. Dara, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 letters. Dara, 7 letters, 200 pesos guys. Kay nalina na sa kong baboy. Bortox, Armenia. Dili. CG Talia, Armenia, dili. Jovelyn Piano. Hi, madam. Hi, si Miss Jubilin.
Dara si Miss Jubilin, nanagyo taga Compostela ni tanaw. Bartolome Dili gyud. Di Davin, hello. Noon kay ni siya guys. Ninyo, Jamaica. Wow! Congrats, Bachi! Ninyo? Jamaica, tinood! Jamaica! Guys, ang Jamaica. Oy. Wow! Ninyo? Bachi rawit. Congrats. Congrats, Dara! Congrats! Kumusta naman mo diya sang kutaw sa utok? Si Ralph. Kinsa pa nananaw diyan dapita? Dara. Jamaica ang answer. Naku, So, nanay tag 200 oy. Ang ako ning halin sa baboy guys, i-share na ko ninyo guys, no? So, kinsay mo suwati nag next i-share sa ninyo guys, no? Ang ato ang live karon. Palihog share. I-share una dayon sa sunod na sad. Limuot kayo dam no? Painom-nom sa ta. Sige, sa to. Kasi sa to, panangid ka. Ato ko na isulot kanang nana. Inom lang yung bunin mo. Atot mo suda. CG Talia next. Na-share na ninyo guys. Please share. Dan share. Dan share. Thank you. Thank you so much. Dara. The next is Dizzy guys. 2 letters. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Jabatan, Germany. Ha? Ito tinol, matiming no? Pero dili man Germany. Sayang. Dili Germany. Dili Germany ang among gisuwat. Susi Isulan, Algeria. Oh, nadan Algerian. ha? Hungarian? Javelin Piano, Germany. Dili. Dili. Miss Juby. Dili. Dili Germany. Tao sa utok. Sige na mo guys. Taga na. Okay. Botok. Sakto gini. Gatas. Aw, sudan o bugas. Jail TV. Jinsan. Dili guys. Tara. Nandi Sumayang, England. Dili. Unanding ang trabaho mo na. Maripi. Parepe. Javelin Piano, name na dam or name sa lugar? Name sa lugar. Country, lain. Country. Dam country. Country ra gini guys. Dili mga lungsod. Susi Isulan. Yes, Susi. America. Dili. Di man matiming pong Amerika la. Dam. Mylene Armiro, Iceland. Kinsa? Iceland. Kinsa na Smilin? Mylene Armiro. Miss Smilin Armiro. Armero. Thank you for watching. Vortox, Iceland. Ala, murag naara na yung mga dapita. Naara na yung dapita. Sige guys. Go, go, go. Gidaven Jr., Sweden. Ala, dili man. Inday Merli, Queensland. Agoy, hapit na gyud. Hapit, hapit. Kapit na. Hapit, hapit. Rat Javatan, Ireland. Dili. No, dili. Banat, Mr. Tan. Banat. Kutaw sa utok. Mainland. Naara gyud yung dapita. Berlin. Berlin. Ha? Berlin? Ako pwede sad pero Child TV, Berlin. dili. Nay bagong view. Maris, TikTok videos, Iceland. Dili. Sus. Saan yun?
Sally Kapoy. Ireland, madam. Ha? Ireland? Hmm. Congrats guys. Kinsa to? Ako sa madam. Ireland. Ireland gyud. Ang pinakauna dito. May kuan ito lang Ay, ito Ireland dito. Uy, karuan na ling. Yung ka, dili Ireland. Yung gikuna oh. Ireland. Ireland, ba? Ireland. Dula to ito si Tan. Oo, si Si Ral. Ireland to, ya. Oo. Ito, Javatan, Ireland. Oo. Doon na din nakauna guys, si Mr. Tan. Siya lang gikuan do kanang pronounce nga kuan. Ireland. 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 Ay maguna sa mo ang pag-pronounce kaya ha? Ireland. Ireland. Javatan. Five na? Number 5 na question. Ano man ni dam? Mana na damo? Sikit lang di aruan siya. Wala pa. Kapag na ang imong nasotang gud ang kuan. Wala pa na. Next question na na. Oh sige. Sige. Ano unta to? Dire no? Makita niyo. So, congrats sa nakatubag sa Ireland. Pag-pronounce Ireland. Ireland. Ano ang tawag nila? Ireland. Yeah, sa Iceland. Generman is Ireland. Ireland. So, si Mr. Tan ang nakatubag ug una. Sorry kaayo ni Miss kinsa to? Susi. Susi. Miss Susi, sorry. Pero kuan na nalay naguna. So, kanina sad guys, next. Move on na pud ta, move on. Daraling. Okay, next question. Tara! 200 pesos, guys. Jinky Floron, Indiana. No. Dili. Amy Maris, TikTok videos, Finland. Oh. Ha? Marie. Congrats! Congrats! Uy, nagsunod si isang Agoy, sayang ni mo sang. Finland. Naunhan man ka. Finland. Finland yun. Marie. Ihumot ko na dero di sa inyo na. Basta kwarta na agad mag-una, gana sila diya. Tangan-tagan Sunod ba? si isang Finland. Si Tan. Uy, aptik sang! Hello, Si oy. J. Kalia, Finland. Sagana, Finland, eh. Sige, nanay na. Gana Finland, oy. Wala. Lalirong nakatubag. Sunod na sad. Sunod na pakulo. Diyos, tara. Sige. Na, nalang. Aptik mo ha. Aptik kay sayon ra kayo ni. Sang. Aptik yun. Aptik mo din ang nagpundok. O asarong nagpundok. So, dara 200 pesos. 200 pesos. Dara. Tampo-tampo. Jinky Galigos. Dara. Hi, madam. Good piing. Ug sa tanan. Labi na sa kong mama. Nagwapa. Kinsa man? Jinky. Aw, jingke. Daray mong mama o. Good artista gyud. Good. Wa may shooting ronda. Tag-an na ninyo, aron magkakwarta mo. Da. Tagan na lagi ko no. Aron makakwarta. Oh, ngan sa country. Susi Isulan, Panama. Dili da. Dili da. May susi. Bartolome Gidavin Jr. Finland. No, mana. Mana ng Finland. Jinky Gallegos, England. Dili. Dili. Jail TV, Vietnam. Dili. E man ang katapusan. E. Letter E as in egg. Sa miss, isang. Sang. Sige, taga na. Message retracted. Ha? Dili. Maris, England, dili. Jail TV, Vietnam po. Dili man. Vietnam po. Bortox, Singapore. Dili. Yes. Singapore. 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 Kinsay nakatagan og Singapore? Kinsaling? Bortox. Bortox? Bortox. Karon pa mo kita nimo Mr. Bortox. Karon pa ko kadungog nimo. Please PM sa inyo ang GCash sa Madam Pislat nga messenger kay nagkabuang nga ako messenger ron og tanaw na to mamaayon ra siguro to kay dili ko kabasa sa mga message.
Siya gito nakauna. Ninya dili man maklaro. So, di mo klaro ka. Sing. Ah, mo na. Di naman mo. Di naman sa. Daradam, usadam, singulian na rin. Uwan diha diri gabi kayo limte ug tugtog. Lo, Labo pa na dam. kinsa ba? Manan ay kadaog sa Singapore si Burtok. Si Mr. Bortox. Congrats. Karon ba ko kabate nimo Mr. or Miss? Miss. Sali Kapoy, yan the first. Dara, Singapore. Dara. Mana, Sali Kapoy, I'm the first. first, talawak mo din. Manag-answer. Burtok na naman ako. Sunod sa Zai TV, Vietnam po. Burtok, Singapore. Manag, tag-an, Singapore. Karon. Please imong GCash number, please PM Mr. Bortox. I-share sa ng Borto Si ni Bortox Saira, oy. yan na siya, Saira, Trisha. Ana siya? Hmm. Miss Saira, thank you for watching. Saira, Palihog. Trisha, Manggubat. Taga dito, tayo na dam. Taga Bourbon. Palihog guys. Di man na siya mo comment kod mo nang wa kay ko kaila. Di na kadawat pinaskuhan. Joke ra guys, joke. Pero paybawon ta mo guys no, ang perme mo engage sa ako ang mga videos na joy gamay nga blessings. So, please follow, comment, and share. Especially sa share guys, no? Karong Pasko guys, naagi pinaskuhan basta makita nako nga daghag share sa ako ang mga videos, no? Kana naadyoy blessings kay dili kay dagko pero igo sa makapalit og bugas ug sudan. Rosil Abarca, shout out madam. Yeah. Yes. Josel Abarca. Josel? Rosil. Rosel Abarca, Miss Rosel Abarca, thank you for watching. Thank you sa pagsali nimo sa amo ang live karon, no? Og nara ang sunod nga patagan. Dara guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 letters. 7 letters, name of country. Dali, dali. Ninyo, United Kingdom. Dili, mister. Jovin Piano, New Shearer, No Windham. Hmm? Susi Isulan, America. Dili. Sally Kapoy, Singapore. Manong. Mana. Isang, Venezuela. Dili. Dara lang ha. Dara oh. Ano ang kabaw? Lisod. Lisod. Sige guys. 200 pesos. M. Marie, America. Stage Italia, Venezuela, Dili. Dara dito dapita guys, no? Ninya, humana, madam, ug share. Okay, thank you. Thank you so much. Ninyo, Singapore. Wani bayad ang isang- share ha sa Paskor. Isang Serbia. Serbia, oh, nara diyan Ninyo, dapita. Singapore, Jovin Piano, Venezuela. Sabato malimot di ako po. Singapore, Dili. Dara guys. Sumayan, Georgia. Dili. Bartolome, Didaven, Arabia. Dili. Sige. Sige pa guys. Susi Sulan, Monaco. Dili. Monaco si Princess Bortox, Grenada. Bortox. Ninyo, Singapore. Si Syra Krisya Manggubat. Indamerli, Georgia. Dili Indamer. Kalito. Hmm? 6, 7. 7. 7 liters. Pwede mo na sila mo entra sa mga kanta guys, no? Country. Nga usahay, mauwahay permi guys. Ang
Ha? Ha? Sa katulo. Ano? Pagsayot din, katulo. Dara. Sayot ang Aray. katulo. Imo maghihatag nako. Di ba ka rin drum na imong gipabang. Oo. Drum na imong Mao lagi. imong gipa. Amo din, no? Yung sa mo ni. Ito dag naka-answer. Doon na dahil Nasa kasag. naka-answer, Georgia. Ayan. Sorry guys, oy nagkasayop-sayop naman yung tao ning Sa tiguang. usa lang ang kuha. Bitaw no, may pa. Ambi na nang natagan. Be, may pa. Gamay no lang na ang natag-an ba pagkatag-an ni. Oh, nga pa katagaw ni Ang Dambi. Georgia, sakto tong Georgia. Ang nag-una, panawa. Na may ansin. Si Nandi Sumayang. Nan- Georgia. Nandi, sumayang. So guys, may nakauna na dahil to guys. Naglibog naman ko na to. Wala pa on. Kuto siral. Ano ba? Ma'am. Maila magdali. Magukoy to guys. Maila magdali answer kasi watang mo lang. Awara gi ko ko man na cancel. Mana. Sige na lang mo ko answer. Ano yung pa ni Dam? Ano sa do pani ko pa na. Pakita kayo sa na. Georgia. Nandi Sumayang. Nandi gyud. Ano mo ni pangita no? Mao mo naghapon oh. Dagan din eh. Di ba pareha mo nagna. So mo na oy. Kato maning lain mari. Lain mari kan. Lain gina. Lain man nagpangan okay sanari. Basta nasuwatan na No, man no. na. Oh, niya pinakuan man na oh. Oo. Mga lisod Oo, na. Mga lisod. Lang duha. Mao na lang ni Mo duha. lang duha. Mo na mari oh. Oh, pito. Mga Nato, Georgia. doon lang, walo. Georgia. Walo na Siyam, yung ra. natagan. Nasayop itong usa. Oo. Sige. Siyang. Mao na lang duha itatag-an. Sunod. Kung katong nabalo ko, iyang natan-aw dili man maong answer. Oo. Natuwa. Kana. Oh, kana. The next guys. Ang nakadaog adto guys si Mr. Nandi Sumayang. Dara. Usa na sa kauras ta. Okay, last 3 tuloy na. Wala sa orasan. Is Nday Marley, Nigeria, Kinahanglan usa ka oras lang. Pandora, Wa pa. 349. Suwat ko na mo Zimbabwe, di oh. Pagsuwat ka mo di oh. Sweden, Usa pa lain. 349 pa man? Okay na. Lagi kinahanglan usa ka oras. Napahay din ni isang Ninyo, Nigeria, Italia, Slovakia, Ha? Slovakia, Dili, Italia, ang gipatag-an, dili. Hamay gipatag-an na nga. Kanawang nag-una. Una mo yung patag-an. Kari mang nag-una. Dili, mao. Ah. Dili. Dili, Slovakia, Dili sa Slovakia. Dili sa Tangitok. Bachi. Bortok, Katong imong gingon. Slovenia, Yes. Ha? Yes. Slovenia, tinuod. Hapit nung tatus batsi no. Kang batsi kay kuan man to, Slovaki. Bortok, Slovenia. Oh, Bortok. Sa si Syria deh, sa Syria. 400 na ang na daog ni Miss Manggubat. Taga Borbon ka, Miss. Palihog lang pog share, Miss, no, sa atong live karon. Sus, nawahi ka isang Hala, sayang Risa, oy. gaya ni Bortok siguro na. Brickster, Doldol, pa heart mo.
Hmm? Heart. Saan na Dili heart? sa ayo lagi ang ibabaw. Dili sa tong Natawag heart. kandiya. So, naka-move on na taan ni. Dapuan ka na. Dapuan ang Hindi ko maklaro dito. Dapuan. Slovenia is the right answer. Wala ko'y ballpen. Hasam ng mga ballpen. Dira- Aw di, ballpen ba nga? Pintel pen. Kadaruhan Dakuan. ma'am. Dan share sa FB thanks. Kadaruhan eh. Aw, taga Kadaruan, de kamis manggubat. Mao de, taga Bourbon gyud. Congrats, no? Ang imong nadaog is 400 na. Nani ko min Rosel Abarca Silveria. Silveria. Kakyot sa nimo Rochelle Abarca. Oy, Silveria Beach. Beach, madam, oy. Manang. Humanang, Slovenia. The next is Dara. Ha? Katuwad. Dara, guys. 4, 5, 6. Dara. Yung mana mo dia, kaya wala Dala, to. Davin Junior kami wala pa. Maylin Armiro Singapore. Really, Miss Mylene. Thank you. Singapore. No? Morning. Ninyo pa heart sa live guys. Kada ko naman na ako. Thank you, Bachi. Kini si Mr. Bachi, number 1 gining makadawat og pinaskuhan no kay. Share gina siya perme, Ninyo Slovakia. supportive kini siya, ha? Slovakia. Kinsa ningon? Ninyo. Ninyo? Nakadaog na. Nakuha din naman inyong Yara guys, Slovakia gyud tinuod oh. Slovakia. Congrats ninyo, deserve nimo. Dara Slovakia. Ang answer. Naka 400 na po si Miss ninyo, no? narang answer. Oh, dara. Dara. Nang answer o, tanawa sa akong ditulo. Oo ka na. Dara. Na, Dara guys, game mo sa kong mga sekretary. So, mning ahang, mura mning bye-bye. Mura mning bye-bye. Dara. Pang last, Letters. ito ng oras. si Gitalia Latvia. Dili. Sally Kapoy. Malisod sa nalito. Si Chia. Cynthia. Zixia. Bartolome. Las 4:15 mo. Canada. Pune po. Dili. Sally Kapoy. Madam Zixia. Dili. Sige na, sige na. O, lagi na Ay, sige ba niya? Ha? Na Wow. Awa di ay. Dara guys. Oo. Diba, Canada, dili. Ha? Duha man ka words. Lima gina. Aw. Di Sumayan. Gana. Diba, duha ka words ba? Walay Gana. Wa may country nga ra diara. Bartolome. Mura. Vidavin. O Gana. Eh amo sa ni ikuan, dili uy kay di sayop ni. Albania. Kun ibi ta kung usa. Ano sa sayot mo? Ayaw sa Ayos sa. kay nasayop man sa akong sekretary guys oh nga ang kaning country ha guys nga ilang ipatag-an kuan ni siya 2 words unya kay 1 word raman ng ilang ang ilang gi kuan pwede man may mo kay one country baya niya ang ilang gisuwat guys kay kana Arabia Saudi Arabia gyud dapat di ba? Sige, kuanto kanang scratch. Bitaw, di kayo maklaro kay magpalit niya may pintil-pin nga dako. Dakwa ang letter mga guys. Naramadam ang answer. Dara, Pilo na. dara, aptek ako mga under guys, assistant. Opa na. Sana?
Sige na, ipakita na lang. Basta ipakita na lang. Baka pati. Mana na? Wa pa na Aw. masulat. Dara guys. Gisuwat diri nila guys. Baliktad. Nasad? Sakto. Tara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dili. Bolivia, Belgium, Grenada, dili. Dili. Nakalitin. Pito. Ka-letters. Mel Davis, Jinky Gallegos, Vietnam. Jinky Ha? Gallegos, Vietnam. Kato. Daog na. Kinsa nakakuag Vietnam? Jinky. Okay. Wow, imo anak. Oh, kay guy, Jinky Sino. Dara, congrats. Vietnam. Deserve ni mo dam kay imong mama mo nagbuhat. 200 pesos. May lalay plite. Padung sa? Asa mo ka? Eh, kasuan. Guys, diarang. Sayon ra, oy. Sayon na kayo. Dito. Guys, kanang Guys, nasa ko kanang pangutana ba just for fun lang no? Just for fun lang ni siya. Sa dili pa mahuman si ang ilahang mga Ay, nakauras tayo. Basin malapas Wa ta. pa lagi, wa pa kay disinuy dito kay. Pamas mo. Ay sakit. Naglibog mi. Sige. Guys, pahinomdom usa. Ang ako ipahinomdom 100 pesos ni pod ang worth ani guys, no? Pahinomdom. Unsay kolor adtong sinina Country nation. nga nibisita nako guys nga namaligya siya og kanang bipro nga feeds ba? No? Guys, unsay kolor sa iyahang gisulob? Dara, ang naisunod gyud na to guys, mao'y makatag-an, tanawa ko nuling. Kinsa nakatag-an? Nagpatagan ko ani ba? Unsang kolora? Diba? Kani. Dara, unsay kolor ba? Dara lingo. Rap Javatan, green. Wow! Ralph, congrats! Ikaw may kusog. Dara, green guys. Dara, green. Congrats! Good, good. Binta, kini magsunod ba? Binta, kini magsunod ni Madam Pislat, guys. 7, 8. Paspas dili madali paspas. Uy, dili na madaan po. Nagamay kay ni diri oh. Guys, napa guys, no? Painumdong kay wapa sila mahuman. Unsay color sa iyang shirt ni anak bang usyang ba? Ninang usyang katong nagkasakit siya guys. Kailangan lagi pasag. Nya katong gipasagdan sa anak niyang anak guys, no? Unsay color sa iyang shirt? Darat na Bartolome Gidavin, red. Ha? Red. Red? Okay, daog na si Bartolome, maoy dali ra. Bartolome. Congrats, Mr. Bartolome. Puwag yung tinoo. Dara, oh. Puwag, guys. Dara. Maguri na ako dai oh. Dai. 100 pesos to, guys, no? Oh. Napigit. Oh, puro Okay. Sakto. Next question. Oh, why na katubag no? Ano yung ako na ipatagan? Ling, ipatagan ko niyo. Dapat tanang oras. Maunang kan. Alas 3:59 pa yun. Takto na bining duha ka. Oh, meron ko na yun, ano? May kilo, ano?
Kayan pa sa guys, kahapit na ning duha. Ilan no? Sa 100? Hmm? 100 eh? 100 na sila kanang mga tagan-tagan nang ba. Okay. Ano naman? Dara guys, no? Last mo lang. 100 na sa guys ang kusog mo tagan ani guys. Unsay kolor sa akong sinina katong na nakadaog og 1,000 ug kanang 500 guys, no? Duha ka buok, duha ka followers nako left and right. Katong nagpatagan, nagpasalamat ko nila nga mga tara, na ni tugan ding, anay ni answer. Unsay color sa akong blouse? Ninyo brown. Dili brown. Bortox white. Ha? White. White? Ay, ni sunod ko ni Burtox day, oy. Congrats, Miss Manggubat. Ikaw may dara, oh. White. Dara, white. White. 15. Kapit na, last na rin ito. Oh, sige. So, dara, ari na punta sa nisunod gyud ni si Kuan, Miss Syra Frisy Manggubat. Miss Syra Manggubat. Nisunod gyud ka pero share lang pod, oy madam, share lang pod niya, comment baron may bawan ako nga kanang usa sa kanang mo-follow nako ba, no? Kanina lang kay dako kay na kiuom na diyang So, ang kanang akong patagan karon last, no? Last na ni before sa kanang imuha ba? Review ako agam na utubag. Ha? Sa man utubag. Unsay na White. White. bet patanawa diha. sa maywat ay katong nila nimo sa Bortox na white. Oh, si Bortox ay nakatubag. Pumanag tubag, Bortox. Bortox. Ano? Bortox white. Wala Sunod rin mo handa mo white. nagsunod man imuha Endemer. Sorry ka Endemerly. Nagsunod ka ni Bortox. Di aman diri o. Sunod. Bortox white. Only white. Kini si Endemerly nagsunod kini sa kuha na ibaw ko ani kay kusog kay siya mo share pud sa kong mga videos, mo comment sa tanang mga videos. Thank you so much. Si Bortox man. Murang sabi. Bortox lagi daghan pong ni comment Endemer, no? Sagdi na lang Endemer, no? Sa sunod na lang. Na ako screenshot. Huwag libatay kaduharap ka. Kailangan magbase nila sila. Sige na, tama na. Kapit ang ulo ko. Rin ni Mari. Mulakaw na ka? Mulakaw na ka? Wala. Kanang basig mo lapas na sa oras. Okay ra mo Ah, Wa may way kuan, way. Madam, asa isip ko ang Gcash number. Si Bartolome, Gidawin. Oh, dito sa Madam Pislat nga Messenger, guys, no? Sa pagkakaroon nagkabuang akong Messenger, guys, no? Pero paniwaon ako makita ra na siya kay usahay mamaayo man pod, usahay kuan pod dili mamayo. I-send lang dito sa Madam Pislat nga Messenger. Okay, Miss Syra Frisy Manggubat. Bartolome. Bartolome. Bartolome Gidabin. Taga diin man ka, Mr. Babae ni laki. Pwede sa nimo pick up no, dire sa mua. Kung dool ra ka. Mo na nangutana kung taga diin ka, kay pwede ra sad pick up dire. Okay? So, dara. So, Oo na, madam. duha ka oo. Oo. Ay. Ang dili man na nga anong country. City man na. Japan man na. o na kayo sa kana pulos na slim kay nang usa Ano? sa lubot. Kana nawa. Oo. Slim kay na kana. Okay? Plain. Okay na? Oh, kani okay ra ni kani mo country. Wala mo kay cute kay taw na usa kinapigil. Pulos Kani ni man City. Okay. Last na, madam? Last.
Aw napay last ane. Nakoy pangutana nga last. Bartolome Gravin kay lahi di ako ang name sa FB account. Madam. Hapitan lang dire, pick up lang dire Miss Bartolome. Pailala. Bartolome name of girl na Bartolome. Girl, boy. Aw, Tagadiyan mo siya na. taga diin man ka mister. Bourbon. Ay, Ay sus, pick upan na lang oy, magmotor. apa na lang dire. Doon na. Ano sir itong madam? Kailan man siguro mo si Miss Wala ko makita. si Manggubat. Kailan mo si Manggubat ipakuha Cuba, America, Australia, Oh. Ang gitag na. Saudi Arabia, America. dara. Nagtagaan na din. Dili. Puro AA. Oh. Dili madam. La, tubag na mo diha. Ihapit na. Second to the last Panglas. na. Gihapon. Bortox, Tanzania. No, Dili. dili. Akong ipangutana pila na ka followers nako. Bortox, Dili. OCG, Italia, Prussia. Dili. No, dili. Bortox, Tanzania, dili Tanzania. Dili 200 ka. Mari Kabahog, Malaysia. Lo. Congrats madam. Malaysia gyud. Malaysia. Dara, oh, Answer, gisuwat. Malaysia. Dara gisuwat nila sa kung mga assistant dara guys. Malaysia. Congrats madam. So, last pasensya na mo guys kay last na ni. Kay nga akong budget guys. Ang akong budget kay worth ra og 2,000 niya. Murag 2,000 naman ni. 1,000 Lap- 2,000 plus no? Hapit na mag 3,000 guys. Sorry, si Madam Pislat dili pa makaya ang daghan pa no. So, mao na to guys. Ato na lang i-last kanig pwede ni mapangutana ling. So, pila na last na lang ni guys. 100 pesos. Hindi ba makapareha? O, ida lang base sa mga. Oh, diri lang i-base ako lang ha. Ang tagan-tagan lang mo. So pila na ang ako ang followers karon guys. Dara pila naman gyud guys. Dara di eksakto diri nga tubag di sa akong cellphone. Follower si Madam. Pila ni follower ni Madam. Dara guys. La, tubag. Pila na yung follower ni Madam. Nay, kapil ang kapil? Dili kinang apel gyud ang kapin. Dito. Kompleto gyud paliho guys, no? Complete. Answer. Complete, 19,000. Dagana kong 19,000. Isa man tubag. 19,000 plus. No. Oh, plus pila may plus guys. Ang eksakto gyud nga number. Isang sa Facebook. Sa Facebook ra. Sa Facebook ra 5.2 at 5 sa YouTube. 19,000 is correct pero pila ang sobra guys. Isa, 19,917. Dili. Sige pa, tagaan pa sang kay wapan taong kakatagan. Bortox, 19.2. Dili. And then Merlin, 19,933. Wow! Perfect. Dara. Pagawin ni Tamerli. Cindy Merl. Congrats. 19,933 tinuod guys, no? So, niya magpaduwa na sa ko guys kung mag 20,000 na, no? Agdala. 19,933. Dali agin niya naka. Dali araw in the Merly, oy. So, deserve pila daog na in the Merly. Kaya ni 100 na to. So, to, maura, 300, no? May na lang, kapalit og gatas, yung anak. So, mao ni ang mananao, guys, atong basahon, no? Ang nanaog. pakita ang lista. Dara, Ikay basta rin. ikaw. Mga Dara, guys. Ang nakadaog, number 1, si Miss Susie Izulan, 200 pesos. mini Ninyo, 200 pesos. Ralph Tan, 200. puro na sa 200. Ha? Puro na sa 200. Oo, puro na sila 200, no?
Si Miss in Mare TikTok videos, 200. Syra Krisya Manggubat, 200. Si Nandi Sumayang, 200. Syra Krisya Manggubat, 200. Ninyo, another, Malas ha. wala ni. Dili ni. Happy mo ninyo. So, 400 ka ninyo? Oo, duha mo to siya ka. Congrats ninyo! Duha 400 ang akong ipadala nimo sa imong GCash. Jinky Galigos 200 color shirt 100. Rin Mare. Ako rin Mari kabahog. Unsaon man ninyo pagkuan ha? I-message ninyo PM no sa GCash madam Sa color shirt. sa PM. Oh, 100. Sa color. Oh, 100 si Jinky 100 ra to niya. Pero nakatagam to siya kuan Malaysian. Sinto saan ka daw siya? Ah, 300. 300 mo. 300 no? So si Ralph 100 sad no, so 300 tanan iyang daog na Ralph. 300. Unsa man ni oh? Okay, tag 100 ni. Gisuwata nimo. Mm. Bartolome 100. Syra Frisya Manggubat. Tag ang followers and then wala mo dikili 100. Pila iyahatanan mo? Diri Kang. Mali. kang Krisya Manggubat ba pila ako ang isend niya. 1. Oh. Dughan na din. No, daghan siya mga dagang. 3. Pila tanan? Ibutag mga presyo. 500. Issue dahil. Ibutag presyo. 500. Puro ni kang country niya. 500. Oh, butang ilag 200. Kay ka 300. Nani yung color shirt sa 100. 100. 100. Kaya tag 100 ni puro boss. So guys, mo na tong atong live karon sa video sa YouTube o kanang salamat kayo sa tanang nananaw guys o ang inyong mga daog paliog i-PM sa Madam Pislat nga Messenger guys no. So Sali Kapoy, shout out Ate Esther. Sana? kapoy. Shout out kuno nimo madam. 300 din kay Sino, Galigos. Okay, 100 mo Arsili colors Garbo, t-shirt. Hais, 300. Naulhi. Kaya 300 tanan. Madam, ayaw daw kalimot sa 24 pohon. Ingon si Doc. Ha? Kinsa na? Sheila Denise. Ha? Bulaon. Oh! Oh! Hala, hindi, Denise. Naulahi man ka, oy. Wa ka katagan? Unsa ko, no? Unsa to ya, ingon? Madam, ayaw daw kalimot sa 24 pohon. Ingon si Doc. Ambot lang, wapa ko kay bao ani dam. Oo, ang pabuton, ang lawas. 300 na. Polo 300, shirt, oh. 100 niyo sa nakataga Oh, sa 300 naman. 300. Si Kuan ninyo Nakataga sa dahil. Jenkins Color. Wama. Wa? Sarap Naman, Jabat butang mo Tanto, lahat, t-shirt. Batulumi, Sira. Anong imong Ayan, magsuwat? Milisham to. Malaysia yan daw. Aw, 100 ning anong butang mo nag 200 Sa yung bilong Malaysia. pa ni. Ano ba? Kanina. Aw, mao lagi. Lagi. 200 adi ay. 200 da si gal. Galon. Hindi maglibo ko ani. Tagkan sa followers, like, sa ni. Iyal na kakuan dahil ang nananaw dahil dagang ilan. Yan to. Dagan ay. Karoon na it. Ha? Sa shout out, madam. Oh, shout out ay. Kisa? Cassis. Ha? Si Ann Cassis. Oh, oo, ang atong gwapa nga si Miss Ann Cassis, si Kasia Yang. Asa naman mo ron? Wala lagi ka katagaan, Miss Kasia na Yang. Siya na yan. Chinese ni siya guys, no? Nga Sila gwapa. dinis pista daw sa lahat eh. Ah, oo, kuyog taday. Gikan milibot eh. Aw, naka-appeal di ay mo po din tayo pag-abot. Sorry kay madam, pero sagdi lang, permi man ka makadaog. Arsili Garbo, shout out ni Madam Esther. Ni Madam Hala, si- Lina. Madam, Di man ka ganina, Miss Arceli. Wa na lagi, wa ka makatagan man. Natuog niya. Ha? Natuog, tingali kay tingtuog. Ay mo pagtuog kay na di mo kakwarta. Wa man mo magtuo nga mag-live good kay murag dali-dali lang ba kay wa iway kuan ba. Nakalinan Madrid,
usa na nalinang kog baboy guys, bo ganina ba niya. G mo siya. Basta naay blessings na ako guys, ako sad i-share ninyo ang blessings. So mablessingan ta sa mita guys, nga hangtod karon wala man gyud taon kay di lagi mo pirmi mo share, joke lang. Wala pa man, nanata in stream ads pero wala pa tay dako. Wala pa gyud si Mita manghatag no. Mantag maluoy si Mita makakuan na ta. Nanay earnings guys pero di pa kay dako. Ana pa kayo. Ana dili pa ko kapanghatag. Mao gyud, mao na nga. Ako nanghatag lang sa ako sa akong kaugalingon no nga kwarta. Kay marinan tag baboy di man ta man dinaw no. Sally Kapoy, congratulations to all winners. Si Sally. Kalimot mo kung saan Sally Kapoy. Uy, si Kuan din na. Uy, Kapoy Aprido. Umagad na ni Kuan. O anak na ni... So, mao na to guys. Thank you. Thank you for watching. Thank you sa mga nananaw karon og thank you sa mga winners. Tara guys, hangtod sa sunod natong panag live no nato. So take care mo tanan diha, amping o God bless us all. Bye. Naling. Maghali pa, Jod.